Kora ko ganihan sa wala mo kuno kaligog dagat. Kay kapoy man paghuman. Hi guys, masang gabi nitong tanan. Ako na pod ni si Tiriburst. Ano nga daw July 31. Lasa lamang adlaw sa July, ug Agosto na. Hapit na pagpasko. Sunod buwan, September naman, Pasko na. Unsa kang nay maligo mi karon mag-swimming mi diri sa kuan likod na may swimming pool. Kay gani hari to mis panglaw sa dumaluan. Wa man ko nakaligo. Kay atake ko. Kaduha pagajud. Guna nang atake gito karon ko sang epilepsy. Nja. Nasugong sumagang tukar sang epilepsy gahapon pa gitukaran. Nja gani hapon gitukaran. Sa paghamag tukar sang epilepsy ni tukara paghang deghan nga ni sakit ka ajo meron nagitusok. Lami ra tas panglaw gani ha. Naikad ko. Duha ko gataki sa kasing-kasing ng epilepsy. Pero sayo laman. Okay ra to. Ang importante kay buhi gapon. Tukara bitaw na jaring human maulian ra man si Ilpod. Dahil lang pud maulian. Pero kuan naman nabad sa uwin human. Ako si Dani. Shout out ako sa kadira sa mga kisakan nga si Ma'am Jel Falosinyo. Jograhan mo abang mabakasyon. Diyan mangita mo kanang nay kapuyan. Dari lawan mo. Lami dari maka-relax gud mo. Anto na mi. Slikod. Lagi no ko lang man di ay. Uy, di lang lagi. Gantit. Paliug. Lalagyan ako. Likot eh. Kamu ka lang alam ito eh. May parabag ka lang mo eh. Ang video na, tara na ka. Bigyan ako. At sapat eh. Don't be so noisy. Dah ko na uglaw mo dyan. Tagkara ko no. Ha? So? Lumalipog na. Init. Arlo madari teo. Nasa ko tagkara ko na dyan. Dari kay para mo na paliog. But. Kaya sabi ka muna mag-iro. Muna huwag nilang mag-iro. Naubog ang ba? Ha? Naubog. Hubuan lang na. Dari ako. Ang bata. Bisag, ko lagi bisag dagay mga bahay dali kay gamay ra lagi mga ligo. Dali, knock-out ka in. Kamu kaglamay ito na. Knock-out ka ba? Knock-out. Buwan dandan ha. Dandan. Madle ko. Hi vlog, welcome to my guys. Madle ko mudugay og kuan lisod. Mark Burato. Grabe rin ito kita ka guys. Ni John Mark Burato. Kaya ko na siya gitarista. Gitaristang pusa. Ngano man kaim? Ngano na lonely man ka ginawa kang toy-toy? Oh, sintong tiin. Darang ka? Ingat man gidari. Dara ko kadi dito dari manumos. Ang mga bata na ikan ng mga bata. Ang lilis bintana. Tali ta. Oh, what's up? Dara ko nabozud kay di ko tus ka ng paliug. Kay jagma. Wala lagi malumos. Kay dito ko ram na ko gani ha. Mura ko dari binuhi nga tilapia. Maghimot ang inganis Biden. Ingani kadak atang buhi agoy. Kuy fish. Hindi mo apel pag langoy.
Mas pa magbuhit ako eh. Agan am kong kuy pang paswerte na. Nagkilap-kill up. Marabang nasdiskuhan. Ag mga bata ka na ikag. Nagulili na to. Nagulili sa bintana. Kay natingaman sila kay agam mga naong kay karon pa manakit andari nga naligo. 1 hour. Hi guys. Bengbeng nga ko swimming gani ha. Bisa gabi na. Hala. Samsam gapon mura ga ko kuan Serena. Bawo mo nung maikag nga jud tubig sige saan. Bisag bawal lang kay jag matukaran ko delikado. Mental jud gihapon ko. Karon may mura jud ko naog tubig. Gilihan ni ko Serena. Nanzara ko matug kay kanang agang buhok basa pa. Kadaot man ang matuog taon sa agatang buhok basa. Makalabad na sa Nja. Gani haday guys, dito is Panglaw. Kanang invite ni sa kuan mga barkada, mga beutan sila. Isang pamilya beutan, gilibre mi to panihapon sa dumaluan at tuminangaan. Nja. Mga beutan, nja mga gwapa pagajud. Ganahan ko nila kay mga beutan, bisag kuan sila dato. Nja kami pobre ra ang taon uyamot. Karang nay, kuan sila ba karang nay managan pa na mura pa mig kuan nila kalibil. Lahi ra jud ning tinuod nga dato. Kay lahi jud og karang nay mo'y managad. Kuan jud ba tinad-an nay sa kanang wa jud plastic. Agban kay namoy iban nga mata pobre. Sila butan mga kuantong mga barkada. Kag sa mga ginikanan business partner nila nga butan lagi. Gilibre matug panihapon sa kanang nay ganiha jud na ikagad ko sa dagat dos Panglaw. Alaguon nga jud ko kaazo. Sa kay kuan ko naluja. Kay itukaran lagi ko dito ganiha. Sige magud ko kanang nay live. Ito istorya ba? Mo to ning tukar paghang kasing-kasing. Karang ning sakit pud. Sa paghaman gito karon pa ko sang epilepsy. Nagdubli na. Ni sa bunson agang atake sa epilepsy. Katong pag-ari na mo dari gito karon pug ko. Nja. Basta ka sa bunson. Okay ra kay kuan ra pud nay kajitra. Iman jud ingon nga pareha sa una nga grabe gajud ko ug mo atakehon. Kay magkirig-kirig matumba. Sa Japan dugay pagkadin maulian. Mga lisang pagkadin silang tanan kay makabungguan sila gansaon ko pagtabang. Unsa karon kuan na karon bintaha kay kanang dali ra. Igura ko mawas beut ba murag wa ako sa kalibutan ka rin. Unsa magbugot-bot nga nara. Siguro na kontrol ra sa ang kuan tambaw nga giinom kay inig pa daw na ko atakehon kay murag makaramdaman po ko nga mo atake na. Unang kay bawa na ko may nakula gito karon ko nga na. Kanang pa daw na ko atakehon makaramdam ko nga atakehon ako. Unang makabantay sila ila ko nga kuan palikuron nga na. Jawa to kora ko ganihan ja. Wala mo ko nakaligog dagat kay kapoy man paghuman. Ug mapuhon day guys, muli na pud mi sa Alicia. Ug mas hamano panood to siguro. Kay pili na po ko kaadlaw na wa. Nagibingon na po ko dos bahay. Sa inguli na pa na dito karang nay daghaw ko'y buhatonon pud, daghaw ko'y labhanon. Ikang labhanon dito nagtampuog. Nagilas na daan nga di pahilabtan ang labhanon kay usahay lagi sinanay jud aran sang ka kurian ka jud ba karang naiwa sa buhaton. Gawag sa na isang panglabhan. Sa mo nang dagang mga buling nga nahadto nang ilain ang taguan. Sa usaha pa nang tago kay ila magapumukitan. Tinga naman ko kay panglabhan naman. Mo nang balakaw na dari atong gini sa daan nga di din sa pahirabtan kay ako ra maglabay ng uli. Morto guys.
magkita dapat ugma. Uli na ako sa Alicia, kaya gamingon na po ko na dito. Salamat sa inyong kuan, suporta. Salamat sa inyong pagbahal. Basta gigapon kong vlog, kanunay. Kay araw makatigong ko. Kay kuan, ahaning pa-operahan nga kasing-kasing. Karang na iba ng kamot ko nga makatigong ko 1 million. Kay, kapoy. Usari kayo magtorto ka nga sakit ka adon sa hangat. Muna nga nang pa-operahan ko hon. Mula lagi Ginoo. Alam pa mong gihanjo. Nga, adyo lang pa ni Zulak Kaway pahinumdum kay ijawat na lang po makaduwa-duwa ko sa mamisus para pang opera po hon. Ang mong talang guys, o asa mo karong ibatang sa Ginoo. Salamat sa iyong pagmahal. Salamat sa iyong mga pagampo. Salamat sa iyong suporta. I love din yung tanan. Bye-bye.